Siya guys, yan ako nakita nga insekto. Ud, grabe kadako. Ano siya mahimong butterfly nga dako sad kaayo. Nindot kay siya mahimo na siyang butterfly guys. Ano siya? Hanta tao. Naud. Pati siya nakakit-kit sa palwa sa gabi. Ako niyong ipakita. Akong ipakita ninyo og unsa ang mahimo na siyang butterfly. Wow! Beautiful butterfly! So very big. Kundakpon guys ha. Nabuhian na sa nato. Wow! Kadako dyan sa butterfly. Nagpadakop siya guys. Grabe kadako dyan niya no. Dako kay siya. Ato siyang buhian. Diya. Okay. Wow. Layog siya. Padayong